Sunshine News Blast. Mga balitang national, international, agri-sports ug showbiz atong masairan sa atong pagbalik human lamang ning pipila ka mga pahinumdum. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Atong oras mga kapartner, alas 7:47 na ang dakna sa buntag. Gihatod kaninyo sa Lactopaffi Probiotic Health Food Supplement, Lactoplan by Lactoprobiotic Worldwide Corporation. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. News Blast Pilipinas. Sa balitang national, padayon ng pagtabang ni Pastor Apollo C. Kibuloy, spiritual leader sa Kingdom of Jesus Christ, ilabi na sa sektor sa edukasyon, bisan pa sa mga aligasyon na sumatod pa persecution batok kaniya. Pinaagi sa Jose Maria College Incorporated, naghataw og libreng edukasyon gikan preschool hangtod kolehiyo o graduate studies alang sa mga kabataang kuwang og oportunidad tungod sa kakabus. Sumasa eskwelahan, kapin sa 60,000 ka mga estudyante ang nakabenepisyaryo sa lain-laing scholarship program sa institusyon sukad nga adtong natukod kini ni adtong tuig 2003. Pipila sa mga scholars, coaches ug faculty members may padayag og suporta sa maayong pastor o gamiingon nga personal nilang nasaksihan ang iyang pagtabang sa mga estudyante, atleta o bisan sa mga dili miyembro sa relihiyon. Matod pa nila, daghan sa mga kabataan ang nagtanaw kang Pastor Apollo isip usa ka father figure tungod sa suporta nga iyang gihatag sa ilang edukasyon ug kinabuhi. Bisan sa mga pasangil, bato kaniya giingon sa pipila ka scholars ug staff nga andam silang mubarog og motistigo base sa ilang personal nga kasinatian sa mga programa sa edukasyon ug tabang nga ilang nadawat gikan kang Pastor Apollo.